Si Maki, nausa man siya mamatar sila. Mautoy ginali og susi karon ni Sir Maynard. Kinuo ko, nausa magkadiay si Maki, ma. Nadisgrasya na sa gaha siya. Maori gipangutanan ako ni Sir Maynard na nasinghaga na hinuon ko. Oh, maubadi ay, ma. Nangutana mo gud kung naon sagid si Maki. Kunya kay basig di sad makumpleto ang detalye nga gi-feed ni dong Jomari nga to niya. Mao sad siya ay laing detalyeng gihatag kung naon sagid si Maki. Kinausa magkadiay si Maki, no? Mamatar sila. Niresulta na kagahit sila mga o. Madugay mga patay na sila. Ma, Makapila na gid sila gibaora ni Sir Maynard. Apan sige lang gihapon way hinungdan. Anang ilang mga lakaw, sige lang gihapon way hunong. Simbergwensa. Simbergwensa kini mga tawana. Kini si Jomari mo'y nangu nila. Mayon tag mulargo og pangamatay. Kay mao sara ang gasto. Kaysa malanding pas tambalanan. Naunsan man in taon mo, Jomari. Krisya. Ito, Maynard. Pasensya na gid ka, Paminard. Hey. Nagpabadlong man in taon mo, oy. Sorry nilagay, Paminard. Sorry na. Mao ni kini resulta sa inyong mga binuang, Jomari. Ayaw pabutang madisgrasya og mga matay mo din ang inyong mga kabuang. Pa. Sabi na ko og ni anasod ang pari nga utrong hilabtanon. Dinhipitaw gikan, pero tuwa na, di pa uli na sa kumbento. Da, diyaw mo na. Hey, kamo na po din ko yuga aning hitabua karon. Siya ra, Paminard, si Makira, maungsay na hitabo niya, wa mi masayod og asa siyang dapita kay way usa na mo ang nasayod kay nilakaw siya nga, maurang usa. Pasabtaray gud ko. Unsa man jud ay ni hitabua. Ipangita pas mga polis kon hain karon si Maki yaya. ay pastilan, oy. Usa na ba sabday yung gibuhat diha, dong Jomari? Wa man. Paminawa yaya kay sultihan ti ka. Pamati. Si Iha Krisya ka nakuing. Wa kay angay kabalakan. Kay si Maki lang maoy nagkaproblema karon. Kinahanglan tingali nga muapas ko dito sa Latiera. Oy, kay nga naman kuno Layda, gimingaw dayon ka ni Sir Maynard. Si Iha Krisya mo'y ako gikabalakan, oy. Kahugaw ba sa di mo hunahuna? Dawagi ang anak mo, oy. Dili kay kutob ra kadas kabalaka. Karong taon-taon, humanay ato panagsulti. Kung takon ako si Iha Krisya. Layda, kisa bagyo di ay amahanan ng Krisya nga wa ka man maminyo. Ay, wa naman gihapon ka makaila. Mong ay nalang kong pagutan alagi bahin anak daying. Layda. Hangtod karon, gitago paghihapon niya ang kamatuoran. Bahay niya ng Krisya nga iyang unika iha. Nahinomdom lang ko. Nilarga ko no siya og Manila. Tuig kapin siya dito. Ug sa iyang pagbauli, gamayng bata na ang da. Dili masab kuno anak nila ni Varsino. Ug labi ng dili sab kuno anak nila ni Sir Maynard. Kung kinsang dugo gyud kaha ang naglatay sa kaugatan ni Krisya. Simbergwensa ka, Marcelo. Maynard Benavides, karang inasayod ka na niniakan ako ang pamilya sa imong tao na si Erwin ug siya mismo. Tingali makatimbang-timbang ka na nga dili ako sama kanimo nga bati mo daw mga sumusulod. Marcelo, mas gikihimutan ako sa agaw sa Tano de los Severos Sulfatos. Kay kanimo. Kaluoy in taon sa kong higalang Maynard Benavides kanunay nagdahom. Dahom? At tinood ang isulti ko, simbergwensa. Kunay baho ka palang nga baho ka na kaayo para niagaw sa Tano de los Severos Sulfatos. Panalip ni Yod kutob sa imong bahimo ang kanhi kong mga alagad nga na karon mo. Kay lutuson ko sila. Inig-abot unya sa adlaw sa panudya. Oh, mulok. Mulok. Gana ba, skole? Sa tuloy unya sa bangaw, sa katapusan unyang lakutay, ipaniguro ko ni mong gawatas-watason ko kanang imong obol-obol. Ang bugiro nga Barsino, naingo naman lang gani og robot ang tingog mo. Baya ni mo. Kuya magpanghambog pa ka, simbengwensa. Manghambog ang naay kapanghambog, Maynard. Kutob ra ka diha. Kung kotobra ko sa pagpanghambog, dili kunta mapalit ang dakong property. Nagitinguha ni mong paliton
gikan sa magtiayong tuwa na sa kauluhan manimuyo. Unsay buot mo ipasabot? Ang kanhing Hacienda del Puliver. Siya mga Barsino mao na ang bagong tagiya sa Hacienda Puliver. Usa, ikaw Barsino ang nakapalit sa karaang Hacienda de Pulyover. Gipamong ko na, ako na ang bagong tagiya sa dakong buka na paingon sa Tierra del Sol. Simbergwensa. Usa ba gibuhat sa akong mga abogado? Kaya gisugo kong paliton ka ng maong mga assets. Kaya may hinungdanon kayo kada sa kapatiran sa espiritual. Ang duha mo ka mga abogado na imong sinaligan bahin ni Ana. Na imo ng tipik o kabahin sa akong legal team. Sa? Imo ni Ana ang gustong pagpanghambog na ay ikapanghambog na ginakita Minard. Pilay mong subasta sa karaang Hacienda de Pulyover. Kay karon yun na yun. Pinairara ita, Barsino. Bungat og pila, Barsino. Pila. Hilom, Ayaw ko pa iloma. Sinvergüenza. Huh? Ingo na anak kabahan di anon ang kanini mo suod nga higala, Senyor Minard. Otar sila. Ug daghan sila giilog ka na ko. Simbergwinsa siya. Senyor Supremo. Laki pa kani ang pag-imong kong simbergwinsa buot pa niyang ilogon. Hey, napalit giniya ang karaang Hacienda del Puelyover. Dugay ko na kayo kining gustong paliton. Unsa man ay gibuhat sa imong gisangunang mga abogado? Tuwa na sad sila kang Barsino. Di mo ng kabahin sa iyang legal team. Unsa? Gihagit ako ni Barsino. Kaanugon sa dakong bukar na paingon sa dakong bukid kundi ang gipanagna nga naa magpahiti ang misteryosong Tierra del Sol. Ug si Erwin, apil ang tibok pamilya ni ini. Tuwa na sab mo alagad ni Barsino. Unsa di ay? Kauban na sila karon og si Sofronio. Buot ka gyud ang piangan sa kanini mo suod nga higala, Senyor Supremo. Ikaw tar sila. Basin baya og gusto kasab nga mo sinati og kabulahanan uban sa pundok ni Barsino. Oh, Senyor Minard, o ako makapasana. Lagi ba? Mas may man ang magklaruhay tangdaan. Ni adin ang akong kalipay. Busa magpabilin kong sumusulod sa kapatiran sa espiritual. Mayo kun mao kana tar sila. Bisan patingalig kitang duha na lang may mahibilin, mas pakatamison kung magpabilin din ni Senyor Minard Benavides. Yes, Chief. Salamat sa pagbahibaw. Wato karon dayon sa giingon nimong ospital nga gidadaan ninyo sa akong driver nga sa maron. Bye. Nakita na din nila si Marky. Oh, Krish. Ato na ko siya sa ospital. Mauban ko ni mo, Chom. Simbergwensa, mayo kini kong buhi siyang narescue. Ato na mo siya sa ospital pa. Kana mo'y basihid, Chomari. Way maing padulngan ang inyong mga tinguha. Timan kana. Papa Minard. Binangga ko ikaw, Iho Chomari. Yatay ko kanimo ang tanan. Swerte ka. Ya ako mo'y nahimong amahan mo. Apan butikol imong utok. Gahi pas magkuno. Pa Minard, mahal mo sa kay tikahan pa. O dako kayo nga kong respeto nimo. Pero, pag-abot sa prinsipyo, mas mo patigbabaw gyud ang akong gugma sa akong advokasya ug sa akong kaugalingon. Tingalig naliso na ka ng tornilyo sa mo, Chomari. Di na mahimo pa. Di na mahitabo. Benavides ko. Way ingon ni ana sa tong katiguangan. Simbergwensa. Way nalisuan og panghisip sa tong mga katiguangan, di ba? Pa Minard? What? Mahuyang kaha pa. Bayot ba? Naa o wa? Pagilom, Chomari Benavides! Karaang Hacienda del Puello Verde itong atong giaduan nga gipanag-iya na karon ni Sir Varsino, Krish. Mao ba day, Chom? Dugay na nga gustong palito ni Papa Minard ang maong property. Pero ambot ba nga naunhan man siya ni Sir Varsino? Sayang kay no? Nipundar nag mga properties ang laing Supreme Master sa kultong sungayan dinis La Tierra.
Torang ward nga giingon sa nurse natong gipangutana, Chom. Ward number 310B. Ah, okay. May natingaling kondisyon ni Maki. Kay naman siya gibutang sa ward. Mayo hinon. Ay, pagkadaghan nagnagi ang dimala sa kinabuhi kinatohana. Dong Jumari, Miss Gracia, salamat kini amo. Maki, Maki, unsa man gining hitabo adi ay, ha? Lagi Dong Jumari, as kong malas lagi. Daghan kag angay nga ipasabot nako ning nahitabo nimo karon, Maki. nabala ka kay mig na unsa nagit ka. Ug kun hain ka, kalit manggod kang nahanaw sa gawa sa simbahan, kundi dito ka naghuwat namo ni Jo Marie. Kinsay imong gikaaway na didong dapita? Ug ganong nahiabot ka dito nga kamingaw og hilit naman kay itong dapita. Dong Jumari, buhi siya. Dako siyang buhi. Ug nakita gid na akong yung panagway. Luyo sa panaptong ito, nga gitabon siyang tibuok o. Kinsa, Maki? Kinsa? Ang imuhang driver kanihi nga si Toribio. Oh, unsa? Oh my God! Buhi ka tong driver ni mo nga si Toribio. Di ba nga gituhuan siya nga patay na? Human mahog ang imong auto sa pangpang atol sa pagdahili sa yuta daplin sa kalsada? Oh, pero si Maki na kining nagsugilon karon nga dakong buhi kuno si Kuya Toribs. Kumpirmado nga siya, Gid. Nakailagid kayo ko niya. Apan siya, wa na makailan ako. Gani, limot siya siyang kaugalingon nga pangan mismo. Sa ato pa nga, may amnesia siya. Na-amnesia ka si Kuya Toribs. Posible pud pa ya, dili ba, Jo Marie? Kiduo ko. Nasundan ako siya. Kay may mga higayon man nga magpaatbang siya sa simbahan. Niabot mi sa kakahuyan. Mingaw na kaayo. Og sa kuweba sa unahan, nakita na ko nga ni siya. Og niya, nanawag man ka sa kong cellphone, mong gitubag ka na ako. O madugay sa to panagsulti, kalit ka nila gapak, o mauna dayon to. Ni kalito ka pa ako pananaw, og daghang dugo ni aga sa kong nakuyapan na dayon ko. Aw, kuyapan, oy. Unsa pa gyud ha, Maki? Isulti ang tanan, Maki. Ang kinatibukan gyud nga nahitabo nimo ug sa imong nasaksihan niya sa giingon nimong si Kuya Toribs. Siya lagi, pero murag di naman siya. Lahi naman kayo siya doon. Di na siya ikasulti. Kay nga naman, Maki. Blanco, ambot ba? Murag, gusto mo sa inyo pangagpas, nga murag na ay amnesia. Kay limot may gid siya siyang kaugalingon. Unsa mo kuno'y pong sa doktor, Maki? Di raman ko no delikado nga akong kahimtang. Mahimo ra ko no nga ugma o baka sa sunod adlaw. Mugawas na puno ko din sa ospital. Gusto kong ikasulti ang doktor. Dong Jumari. Unsa man, Maki? Dong, matirang matibay. Matirang matibay, Dong Jumari. Maki. Matirang matibay. Tao nga lubos itom. Ug dili maklaro ang misteryoso nga perming may nga hait kimunyan. Posible nga siya kung mauna. Hey, Jom, murag kalawang ba ni mo kiuna-una? Murag hinahinay nang nasulbad ang mga sekreto bahin sa misteryosong tao nga nakalubos itom. Unsa? Posible dahil nga si Kuya Toribs ang maong tao. Kung mo atong gamitong teorya, ang gisulti ni Maki. May punto ka sab ni ana.
Mao nga, para nako, bisan og nalimot pa siya sa iyang kaugalingon, di siya maisip nga kaaway. Di siya daw tang tao. Pero sa laing bahin, makonsider paghapon siya nga delikadong klase sa tao. Di ba? Krisha. Wala tayo ang kabalaka ni Maki, Yayang Gracia. Nakagawas na siya sa ospital. Salamat sa Diyos kung mao ka na. Taas yung kayong swerte si Maki, Yaya. Ay, pastilan, gyud ka na si Dok Maki. Usahay ba? May pagkadanghagon masabgod na siya. Tinuod yun na. Gusto yun ka niya ng buntuhay, Yaya. Ay, pag-amping gyud bayain tahod mo diha ha, Dudong Jomari. Iampo gihapon ka mo na ako sa kanunay. Dagan yung salamat, Yayang Gracia. Husto di ay tuod. Paingon na diha sa Latiera ang mami ni Miss Krisha, si Ma'am Rolaida. Nabalakagit ko para sa kong unika iha. Usap-asap, kimingaw na kaayo ko niya. Ni Iha Krisha. Oh, si Menard ang nanawagan. Hello. Rolaida, langga. Ayon ka man karon, ha? Mo'y pagsud ako sa unang lungsod paingon diha sa Latiera, Menard. Okay. Apon ka pa di ay nga maabot din sa karang pahis mga Buenavides. Sila si Iha Krisha ug Jumari, nanglakaw sila? Nagun sa? Nanglakaw ba sila? Niyara sila. Nagagawas naman si Maki. Nilaylo lang una tingali ning mga kanahan sa ilang mga kabuang. Binuang lagi alang nato nga mga hamtong na. Apan para nila nga seryoso na kaayo, importante na gid kaayo. Manawag lang kung may problema. Ilabi na kay, iya na sa Latiera ang imuhang ex nga si Marcelo. Mao ba? O, mamatar sila. Muabot ko nurong hapon din sa karaambay sa mga Benavides, si Ma'am Rolaida. Uy. Pastilan. Nagatol magid siya sa pagtakdol sa buwan. Unang subang alang sa takdol nga buwan di ay unyang gabi mamatar sila. O, Pina. Og sultihi unya mga bisita sa karangbay sa mga Benavides, ha? Sultihis lana. Aron sila makapangandamdaan sa posibleng mahitabo nga dili og dili gyud kasarangan. Mamatar sila. Nining higayon na. Mas aggressive ang mga linalang sa kagabion tungod kay uhaw sila sa dugo. Kinuo ko. Suldihan ako sila si Jumari ug Miss Krisha, ma. Og ikaw, kinahanglang sayog di ka matog. Dili ka na magawas ining bahay humans panihapon. Adto ko matuog uban ni Miss Krisha, ma. Kay bantayan ako siya. Unsa? Sama na sa akong igsuon si Miss Krisha, mamatar sila. Rina. Lo, huwag kay ang kabalakan ako din hikot, Mami Rolaida. Basta kay paingon ako diha sa Latiera. Mami? Nasayod na si Tito ni mo, Menard, gamuan na ko karon, Iha. Mao ba? Paingon na day siya din, eh? Tar sila. Paingon na din si Rolaida. Ug anhi siya mo star ug pipila ka mga adlaw. Mao ba? At timanaon niya ninyo si Rolaida, ha? Kung mahiabot na siya dinhi sa kiraang bahay sa mga Buenavides. Ug mo'y akong gusto. Nga kung unsa man ang imong pagtahod kanako, nga imong agawon. Mausa bag imong pagtahod kaniya. Senyor Menard. Gadugay ba nimo makalitok? Natukan lang. Limpyohe ang akong lawak, ha? Og ilisi kinig bag-o og kanang humot nga kortina. Ha? Bag-ong punda sa unlan. Human, naibaw ka na. Kanang mga humot yun, ha? Kaya tumatog silang Rolaida, uban ako. Unsa? Dili mo mauaw siyang anak nga si Miss Krisha? Kanang mauaw man, ha? Kawaabot man ako siyang asawa. Sir Menard. Ay kalimot. Atiman na ang akong bisita. Langga Rolaida. Huwag ko kasabot sa akong kipate. Murag gilugit sa kasakit nga ako kasing-kasing.
Ano kantod karon di mo gina ko madawat ang akong kapakyasat sa kugugma ka, Maynard. Gano'n di na maging malangkat sa ako paramduman ang mga saan ni Aning Senyor Benedicto Benavides. Tarsila, ayaw kayong pagbuhi sa imong paglaom nga ikaw maugyod ang mudaog sa kasing-kasing ni Iho Maynard. Kay ikaw gayon, mao ang gitagana sa kahigayunan, nga mao ang mamahimo niyang kabikas sa kinabuhi. Ako na kining bisaad ni anak kanimo, Tarsila, ang imong Senyor Supremo Benedicto. Senyor Benedicto Benavides, bugat yun kay para nako ang gibuhian ni mong mga pasalig. Sakit. Sakit na kaya akong dugan. Apan kinahang lang mapakaligoon ko tungod sa mga mong saan na rin ako, Senyor Supremo Benedicto. Oh, pahugdan ko pag ako pagtuong paglaob nga sa katapusan o niya mga adlaw. Ako ka lang, Maynard. Ako lang siya. Kumusta ka naman? Maki? Nay punyo. Giduaw talang ka din eh. Kaya naapod baya tayo laom nga pinagsamahan. Salbahis hayon ni mo, oy. Magluoy ba lang di ay ka sa mga Benavides? Mo pag itong kiangin-angin. Nganli ko bisag unsa kahigala paghihapon ang ako pag-ila kanimo, Maki. Noy punyo. Tuo di ay unyang gabi mo hasi ang mga ituman, ang mga linalang sa kangit-ngit. Pagbantay, kitingali unyag mamangon ang mga nahinanok na sa dayon diha sa morgi ug tukon ka, Maki. Unsa? Nahadlo ka ba? Ha, Maki? Nga ko mahadlok na ipunyo. Kaya lang na ako matirang matibay. Hambugiro nga, Maki. Bahalag hambugiro ko. Basta, matirang matibay, noy punyo. Matirang matibay. Welcome to La Tierra, Rolaida. Langa. Thank you, Maynard. Kadi. Oy. Oy. Hangad gamay. Maynard, uy, naasitar sila, oh. Natanaw. Pauwaw ta, uy. Andam na ang akong lawat. Adto ka dito, Langga, Rolaida, palangga. No. Dili ka na mahimo, Maynard. Magbatong tagdelikadesa para sa akong unika iha. Okay. Dili ko gusto nga mahanaw ang iyang respeto nga rin ako. Hinaot ka imo kining masaptan, Maynard. Wa ka na'y problema. Kanunay ko ikaw nga gisabot. Akong palangga. Tara sila. Ma'am Rolaida. Dool nga rin palihog. Ma'am. Mamalihog ko ni mo ha. Patabang ko og da sa uban akong bagahe ngadto sa room ni Iha Krisha. Okay. Nipahiyon ka manggod. Mura ka og nahimuot. Ay, nalipay lang ko nga nakabakasyon kag balik diri sa karaang bahay sa mga Benavides, Ma'am Rolaida. Well, thanks, Tarsila. So, dili de ka adto mo istar sa lawak ni Sir Maynard, Ma'am? No, mauwaw ko para sa akong anak. Lakaw na, Tarsila. Alam paglaghan panihag, pangutana. Sempergwinsa. Hey, Maynard, relax lang, good. Kanong kainit ba ni mo ha? Sige na. Ipahimutang una ng imong bagay. Rolaida, Langga.
Iuna kog da nga to sa taas sa karang bay, ang dako ni mo stroller, Ma'am Rolaida. Diya sa mo. Musunod ako nimo, Tarsila. Gusto rito. Karong gabi, mao ang unang pagsubang sa takdol nga buwan. Ugma budagsang ang mga bisita sa kapatiran sa espiritual. Alang sa dakong panaghugpong, agi og pagselebrar sa kapistahan sa itom, kamanulundang sungayan. May reservations na ang Filipino-Chinese nga Professor Swami Sandivar sa usa ka 5-star hotel sa poblasyon. Good. Kay tumbahon ta ang kulto. Yagi pangamahan ni anang amahang Barsino. Gani ang nagkaroon sa Latiera. Ug buot mo ang kunin ang katingalahang paraiso. Ibabaw sa dakong bukid. Ang Tierra del Sol. Muabot na ba niya ang ikatakdang panahon, Menard? Nipakita na ang numero 1 sinyalis. Suba sa nisuwat sa karaang basahon. May tungod sa propesiya. Good luck alang sa matag-usa ka nato. Ongolok Oka. Ongolok Oka. Arilok Oka. Arilok Oka. Nungaob uyaak. Nungaob uyaak. Rakutin dasan kapmane. Rakutin dasan kapmane. Mami Rolaida! Iha, Krisha! Hi, Ma'am Rolaida. Maayong pag-abot. Thanks, Brenna. Ato lang di ko matugo niyang gabi sa amo, Miss Krisha. Kay ni ano man ang imong mami. Ay, dinilagot ka uban na mo, Bran? Bitaw, Brenna. Adi lang guta? Sige. Kumusta man mo din ha? Well, ako, Mami, busy kauban sa mga lakaw ni Chomari. Ako sad, ma'am. Busy uban sa akong inahan nga si Mama Tarsila sa pag-atubang sa mga trabahoon. Gisayagan lang yun mo ang imong pag-eskwela, ha? Wag yun ka mo padayon. Mubura ang kinapuhi. Walang nako usiki ang kay gayunan nga ikauban ako nga akong inahan, ma'am. Brenna. Siradaan ko na yung kining karaang pultahan. Darwin, ikaw ang tuyo ko, batanon. Ilom diha, Marcelo! Si Darwin ang tuyo ko. Pag-ilom diha, doktor. Pangandam, Darwin. Kay gamiton ko na ikaw, aron mo'y akong isakbang sa mga antagonista. Nagkaduol na ang katapusan. Og nahisuat sa karaang basahon, sa dili pa moabot ang katumanan sa gipanagna nga propesiya. Limpyuhan una ang agianan, pinaagi sa pagbuhis og dugo sa mga traidor. Pangandam, Darwin, kay kapusla na unya ning higayuna ang kasing-kasing mo, nga iya sa demonyo. Ato ang Tierra del Sol. Ang kapatiran sa espiritual, yagi pabarog sa kung katiguanyang mga binabidas, sukad pa kaniadto. Ipanagna ng daan, nyatagan og luna, nga mao ang misteryosong yuta sa adlaw. Og niabot na, makabaton na kana og katumanan, kay naa na ang Tierra del Sol! Mahimo na ka mong mupahimutang sa kaminyo o ni Iha Krisha, Iho Jomari. Kalimtin na ang imong mga tinguha kay nag-usik ka lang og panahon. Mahal ko si Krisha, tita.
O kabubuton niya nga suportahan ko sa akong personal nga misyon, Tita Rolaida. Pero nabalaka ko alang sa seguridad sa akong unika iha. Nabalaka ka? Kay mismo ang kagwalingon ni mong anak, posibleng hulga sa inyong kulto nga Antikristo. Mao ba? Malipayon ko sa akong gibuhat, tita. Samtang kauban si Krisha nga akong hinigugma. Iyo, Jo Marie. Inahan ko nga naglantaw sa kaayuhan sa akong anak. Then, so be it. Iyo. Ako og si Krisha, nagminahalay og nagsinaaray, nga bisan pa og satanista nga mong masig kaginikaran. Apan pabiling kami nga nagsimba sa Dios, nga mo'y namata na mong pagtuo si Ginoong Hesukristo. Iyo, Jo Marie. Nabulgar na gidi ay ngadto sa kong anak ang akong pagkamiyembro sa kalihukang kulto, ha? Dili bogo si Krisha nga dili masayod sa kamatuoran, tita. Aon saon taman. Wa magay tinaguan nga dili masayran. Sa mga wagay baho ang dili mo alis ka, Tita Rolaida, di ba? Di lang nato tason kining atong panagsulti. Kay waragi hapon kini kapaingnan, Jo Maria. Sige. Salamat sa hamubong oras nga imong gigahin para nako, tita. Salamat sa imong oras, iho, Jo Maria. Ang lakyera, nahimo na karong sentro sa mga satanista. Kay naaman dinhi ang bukana paingon sa misteryosong Tierra del Sur. Nagkaduol na ang giingon nilang propesya. Apan, dili ang katapusan sa kalibutan ang maabot. Kundili, ang katapusan sa ilang pagsimba kang satanas. Dong Jo Marie, ayaw yun mong kumpiyansa o niyang gabi. Kanunay ko na silang gipangandaman, Yaya. Manggawas ang mga hinahanip sa dautan at ulindi ining unang gabi sa pagtakdol sa pukan. Oh, Yaya. Naaman diha si Ma'am Rolaida, dili ba? Oh, niya na siya din, Yaya. Naghiusa uroy karon diha ang mga satanista, si Papa ni mo Maynard, si Ma'am Rolaida, ug si Tarsila. Yaya. Ugma naman kuno ang gikatakda nilang formal nga panagtigo diha sa lungsod sa Latira. Oh, Yaya. Di ay pa. Disidido gid kayo ang kapatiran sa espiritual. Aron maugayod ang makaangkon sa misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, kun Tierra del Sur. Pag-amping, ha? Oh, Yaya. Salamat. Salamat kinakunta ko ikaw, Maki. Na-recover man is mga pulis ang akong cellphone, Padre Ferdi. Dito sa nahitabuan, og ilar sab ning giuli. Maminaw, Maki, kay naaparba ka niya sa ospital. Maminaw, gyud. Kay ning higayon na, Maki, iyahay tagluwas na to. Unsama na, Padre. Unang pagsubang sa takdol nga buwan karong gabi una. Og ning orasa, hinay-hinay nang midanag ang iyang kahayag. Sa ato pa, nga mga na po ang mga daotang linalang. O, Maki, busa andama kanunay ang gihatag ko nimong gisudlan sa holy water. O, Padre, salamat yun kaayo. Naguna-huna yun ka sa kaayuhan o seguridad batok sa gahom sa kangit-ngit. Uway sa payan, Maki. Sige, kay kuntakon pasabla ko sila si Jumari Buenavides ug ang uban pala ko mga kaila. Aron magmabinantayon sila nining gabi una at tulos sa unang pagsubang sa takdol nga buwan. Sige, bye, Padre Ferdi. Bye, Maki. Kalain paminahon sa mga iro nga na nag-uwang sa gawas. Hinay-hinay nang naggawas ang mga daotang linalang nga iya sa daotan. Kutakon ko si Jumari Benavides ug ang uban pa na ko mga kaila. O pagkahuman, hugtan ko ang pag-ampo pinagi sa Santos nga Rosario. Bisan og unsay bahita po, ayaw gyud mo paggawas dinhi ha. Paabutan ninyo si Jo Marie kay anhi siya uban ninyo. Siya ang manalipod ninyo, iha Krisha, Brenda. O, Ma'am Rolaida. Asa man ka, ma'am?
Sila si Tito ni mo Menard og Tarsil ang akong ikauban aning gabi una. Kay naa kami sabutan alang sa dakong panagtigom sa kapatiran sa espiritual ug mga adlawa. Sige, Mami. Okay lang. Iha, sabta ko ning hikayo na. Please. Mami Rolaida. Palihog. Ayaw sila og pasag diha. Iho Jo Marie. Oh, Tita Rolaida. Sige, adtoon ko pa sila si Papa ni mo Menard ug si Tarsil. Sige, Tita. Areon ko sila sa ilang lawak. Sige. Padayon lang iho, Jo Marie. Lisod nagtalikdan ang desisyon nga ako naghihimo. Kipanag-iya na ni Satanas ang akong lawas o espiritu. Kisaw na ang mga linalang. Gailawm sa tong kontrol. Professor Swami Santivar. Senyor Supremo Pinagpuinapitis, good luck ala sa dako palagtikom o maadlawa diya sa lungsod sa Latira. Ako sigurado nga binaon niya sa media o social media platforms manindot nga Tierra del Sol sa ibabaw sa dakong bukid. Oh, Professor. Ang misteryosong Tierra del Sol nga alang lamang sa mga piniling magtotoo ug mga sumusunod. Totoo. O mga sumusunod sa kapatilan sa espiritual kay apil matapamilya nga makapuyo o makasinati sa manindot kayo pala iso sa yuta. At Tierra del Sol. Bulo ka pa ang kulto ni Barsino. Ipamatuod ko nga ang pundasyon sa kapatiran sa espiritual nga gihulma pagikan sa karaang mga Buenavides. Maugayod ang bubarog hangtod na sa katapusang lahutay, Professor Swami Sandivar. Good luck ala sa matausa ka nato. Ongolok oka. Ongolok oka. Arilok oka. Alilok oka. Nungaob uyak. Nungaob uyak. Rakutin dasan kapmane. Lakutin dasal kapmane. Rolaida, langga. Gikasulti ko dili palang dugay si Professor Swami Sandivar. Di ay ba, Menard? Nauman na tingali karon si Tarsila. Og andam sa sikritong alampuanan. Ang uwang sa mga iro, murag naghatag og bad omen. Alang sa mga dili magtotoo, usa ka signum malum. Ang mga uwang sa iro, atol nining unang pagsubang sa takdol nga buwan. Ang mga patay na mangon o gihimo nimong mga hinanib, mga taki na sab sila karon sa mga tao? Oh, Rolaida langga. Og mupatay na sab sila. Alang sa ilang katagbawan sa unod og dugo sa tao.